Gikonpermar sa Cebu City agriculturist nga nihagba ang presyo sa kamatis ug ni mahal usab ang presyo sa sibuyas Bombay. Apan aduna siya'y pagpasabot niini. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Padayon ang pag-ubos sa presyo sa kamatis sa labing dakong merkado sa dakbayan Sugbo ang Carbon Public Market. Din 30 ngadto sa 40 pesos na lang ang kilo depende sa kalidad nini. Gipasabot ni City Agriculturist Arlie Hista nga kini gumikan sa pagdagsa sa supply sa kamatis gikan sa ubang dapit sa nasod, apil na gikan sa Mindanao. Giklaro niya nga dili pating ani sa kamatis sa bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo diin sa buwan sa Marso hangtod sa Abril pa ang ting-ani sa kamatis. Medyo na surprise ta gamay ani no nga kuan karon sitwasyon nga ni down February pagud ta. So layo pagyud kaayo siya sa summer nga maoy gi-expect na to nga motaas ang production nato no sa tomato. Samtang yulagway ni Hista ang grabing pagmahal sa presyo sa sibuyas Bombay sa carbon. Tag 190 hangtod sa 200 pesos ang kada kilo. Giklaro nini nga way control ang dakbayan sa presyo tungod kay gikan man subang dapit ang mga tinubdan nini. Wa usay local produce nga sibuyas sa Mountain Barangay. Atong mga rice straw gikan hinarbisan sa rice mo man gamito nila pag-protect sa kanang nagtubo nga sibuyas para dili madaot. Kita wala man tay rice field no, wala man tay mga rice straws nga ika-cover sa iyang bulb para maprotektahan siya sa taas nga moisture. Sa kinatibukan, normal ra ang kahimtang sa mga umahan o sa mga mag-uuma sa bukid ug adunay igong supply sa ilang mga produkto nga magkahatag og panginahanglanon sa mga tao. Kauban, si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.